Good morning nasad mga kabangas niya nasa kuning seksyon niya daghag pa sumangil. Magklase na gani ko daghag gid pa sumangil gitagaan ang panahon nga mag-snack dito another 15 minutes. Gawas nga sige magdungan-dungan ang mangihi. Nanasa ni karon nanasa ni ingong guys nga nanimaho man na ihil. O nanimaho kunong tae sa tabangan na mo hinlok aron mahurot. Oh, ay nabuwang na ako may ipauna. Bangas. Pero malingaw ko. Very good nga section nga ka-enjoy ko. Di lang na ito palabian kaya wala tayo ma-discuss. Sige, tabangan na itong hinlok ang baho nga tae. Sige, atong ipa na. 1, 2, 3, inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Oy, hinlok. Inhale. Wala, nalibat ako. Exhale. Basura mo kayo dismiss. Kaka. Oh, ano ang hinlok? Oh, di ba nawalang baho? Huwag yan po nawala. Doon ako din na ginita eh. Ba na ginita. Kaya nga baho din na ginita eh. Ba na ginita. Mana ako may magitudlo. Saktong kasi yung kamot na sa ako. Bawin na baho. Ako may magitudlo. Igit na sa. Gusto mo gini, magklase daw, mag-isgot ng igit. Magkita may imong diskusyon na ning kalakihan. Ang kabangas. Pag maestro pa mo, pag teacher pa mo okay, pag civil engineer, dito mag-isa teacher. Manawa, mani karon. Punta sa ano, pag tik sa entry siya, bagsak ang pot. Bakit mo siya? Bakit na nag-engineer? Bagsak pa sa civil engineer. Bagsak pa pag civil engineer. Teacher na lang kayo, wala'y bagsak. Ilan mga inimplate. Bitaw ay. Sige na guys ha. Pag teacher mo ha. Pag teacher mo na inanit ka section na yun. Sa akong gagwapo, ibag janitorial ko. So magkalag nga ka man. Mga kabas, wag ito na imo ang leksyon pa ito. Ang leksyon